O sa kamayong nga buntag ganin yung tanan, dayon ganin sa inyong turumanon ang tinig ng bayan sa Joy FM. Ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System na nukad gikan din is Dakbayan sa Ginapawan. Kini si John Andrew Tabugok, maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. O sa kamayo nga buntag di ay sa tanan natong mga tigpaminaw ha, gikan din is probinsya sa North Cotabato sa 40 ka mga barangay ning Dakbayan sa Ginapawan. O gaingon man nganha sa mga dapit nga maabot sa atong pagsibya karong adlaw. Kumusta kamo karong adlaw nga Huwebes na? Petsa 21 ning buwan na sa Enero tuig 2021. Tindog na ha, apan una kita mo tindog, magpasalamat kita sa labawang makagagahom sa laing adlaw nga iyang gita ganagihatag na to aron makauban ha ang atong pamilya. O gingon man laing adlaw na usaba sa pagpaningkamot aron matungkad ang atong mga handom o atong mga damgos kinabuhi ha. Sa ato mga tricycle drivers nga sa inyong nibugtaon sa kabuntagon, nagbaras-baras na din sa sentrong bahay sa Ginapawan, maayong buntag ganin yung tanan o lakip na dito sa bisan pa sa ubang mga kuana, sa ubang kalungsuran. Kaya mga habal-habal drivers, oo nga sa iyong nigawas din sa ilang mga barangay, kaya na ay mga booking ba? O na ay ihato din sa sentro. Maayong buntag ganin yung tanan. O ingon man nga na sa ato mga drivers sa bus, di ay maayong buntag. Alas sa 5:09 na ang atong oras sa tanginin yung mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag ha. Headlines. Alang sa atong balitang lokal, motibo sa paglutang sa usa ka kapitan sa Ginapawan City, padayon pang ginatuki samtang emergency meeting gipatawag kagahapon adlaw. Vendors ug drivers sa prioridad nga mahatagan sa COVID-19 na vaccine dinhis Dakbayan. Samtang 2.7 million pesos sa gihatag sa pamilyang apektado sa Mirabay nga Linog dito sa munisipyos makilala og tulunan. Samtang sa atong balitang probinsyal, usa ka miyembro kuno sa New People's Army patay dito sa Surigao City. Samtang munisipyo sa Buston sa Davao Oriental apektado usaba sa ASF. Samtang 3,000 ka mga contact tracers sa gihire sa lokal nga kagamhanan pagakwaan kuno sigon sa DILG. Samtang Maguindanao ang pila ka mga residente dito sa probinsya sa Maguindanao nagpatigayon sa peace rally batok sa BIFF. Samtang sa atong balitang nasyonal, oy kini ha, 13 ka mga close contacts ko no ni atong katubitaw nga pasyente nga nagka UK variant sa COVID-19. Positibo ko no sa COVID-19 sigon sa DOH. Samtang kapin na 400 ka mga beneficiaries, 400,000 ka mga beneficiaries niya ni dawat ko ng subsidiya ilaom sa bayanihan 2 sigon sa DSWD. Samtang paghisgot o paghatag diskusyon nining ambyenda sa ekonomika cha-cha, target matapos kuno gilayon sa kamara. Samtang masa taas nga oras sa pagboto, giplano karon sa COMELEC alang sa 2022 elections. Pag-ulo man ta naghisgot o eleksyon, karon eleksyon na pod, perte ragyong mubuad es panahon. Samtang sa atong balitang internasyonal, bagong COVID-19 vaccine dito kunos nasod Russia, 100% ang efficacy. Samtang Malaysia, masagipa lockdown pa ang lockdown sa ilang nasod. Samtang, oy, kini ha, makakurat nga balita si Trump, nagpasalamat no kuno nga sa iyang katawhan human nga nakalingkod nga sa iyang katungdanan sa upat katuig. Samtang 12 ka naka-assign ha, nga National Guards dito sa US Capitol, gilagpot tungod kay makaduda ko no ang ilang mga backgrounds. Alas 5:11 ang atong oras Philippine Standard Time. Kana o guban pang mga balita at ang inyo unya sa atong pagpadayon ngan hilamang sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan sa Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini, kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold, makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol mga higala. Bilongga Gold timan ininyo. Bilongga Gold mapalit na sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule.
mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. Sukad pag sugod na ako kinama na, nindot na akong paminaw. Niya, taas na ko kristensya. Bati na ko sa lawas, nawala na. Yan ang Kofiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Oras sa Pilipinas, alas 5.13 na Philippine Standard Time. Sa atong mga detalye sa balitang international karong buntaga. Unang tudling sa atong balitang international karong buntag. Gipa hambog karon sa nasod Russia nga aduna na sila iya ikaduha nga bakuna nga adunay 100% efficacy batok sa COVID-19. Ang Epivac Corona gikan sa kumpanyang Victor Institute of Siberia nga gihimo sa Russia ni adto pa nga milabay nga tuig. Gihimo ang mass trials sa nasampit nga bakuna ni adto pang buwan sa Nobyembre. Samtang kahinumdumang aduna usay usa ka bakuna gikan Russia batok COVID-19. Nga gitawag nga Sputnik 5, hinungdan nga aduna na kapilian karon ang mga mulupyo dito sa nasampit nga nasud. Nga na sa bakuna nga ihatag o gusto nila nga madawat gikan sa ilang gobyerno. Samtang nga sa laing bahin o dugang sa itong mga balitang internasyonal, ginapasalamatan karon o nagpasalamat na si US President Donald Trump sa iyang mga katawahan human nga nahatagan kunog kahigayunan. Nga musilbih kanila sud sa upata katuig sa iyang gipalugwa nga farewell speech. Giusa-usa niya pagpasalamat ang iyang, syempre ang iyang pamilya, mga kaubanan sa White House o guban niyang nakatambayayong sa iyang paglingkod. Gipahambog usaba niini ang unganha sa iyang paglingkod nga nanahimong mauswagon ang sampit nga nasud sa tibuok kalibutan. Gipang himakakan usaba niini nga tungod matod pa kaniya, og tungod matod pa sa iyang paglingkod na hitabo ang pagkabahin-bahin nganha sa iyang mga katawhan. Ni barog kini nga ang US lamang matod pa ang nitindog og naghatag baruganan batok sa China. Gikun din na usaba niini ang nahitabo nga pagpangatake dito sa Capitol Hill. Nga sigo niya, wa niya ginakonsente. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5.15 ang atong oras, Philippine Standard Time, dugang sa atong balita karong buntag. Ipalawig pa karon sa Malaysia ang ilang lockdown na restrictions sa nganha sa padayong pagsutoy sa kaso sa coronavirus sa dito sa ilang nasud. Matugang ang Security Minister Ismail Sabri Yaakob. Galakip ang ilang kapital nga Kuala Lumpur o galaing unom ka mga estado sa nasampit nga nasud ang ipailawom sa duha ka semana nga lockdown na sugod karong Enero 22. Pagatugtan lamang ang mga essential sector sama na lamang sa manufacturing, plantations o construction sa nga mag-abli. Gika na yun na ni Prime Minister Muhyiddin Yassin. Nga ang nasampit ang lakang nga gihimo usab tungod sa kabalaka sa kahimta nga sa panglawas sa kadaghanan nilang mga residente dito sa nasampit nga nasud. Nisaka na sa 165,371 ang kaso sa COVID-19 na sa Malaysia samtang anaa sa 619 ang nakabsans kinabuhi. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:16 ang atong oras samtang sa laing bahin og dugang sa atong balita gi-anunsyo karon sa hepe sa National Guard Bureau nga gitanggal na dito sa US Capitol ang nakasayang nga 12 nila ka mga tauhan. Kinihuman nila masayran nga aduna kini connection matod ba sa extremist. Matod kang General Daniel Hawkinson, duha ka security officials nga gideploy para protektahan ang presidential inauguration ang gitanggal tungod sa di maayo kuno nga komento bato kaniya. Ang usa sa guardsman ang gikan na yung nakatag sa armadong grupo pinaagi sa chain of command samtang ang usa ka individual na ilhan o gailang nasuta nga usa ka tip gikan sa usa ka tip kuno sa law enforcement tip line nga adunay maot nga background. Nauna nang gibutyag ni US Secret Service officials o sa US Secret Service officials nga gipangandaman nila ang posibilidad nga adunay inside attack
ang mahitabo sa pagpamuno o atol sa mamahimong inaugurasyon ni US Capitol President Eric Joe Biden. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:18 ang atong oras, Philippine Standard Time. Karon atong siron una ang mga nagunang presyo sa atong mga paliliton din sa may mega market ng Dakbayan. Aron magiyahan kamo ha. Ilabi na sa mga nagpangandam karon nagunit na sa ilang mga sapi aron mamanengke din his Dakbayan. Particular katong mga adunay mga tawag tayo ni kining mga karinderya. Oo, nga sayo nga mamalengke sa Kabuntagon. Alas 5:18 ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa gulay dinhi sa stall number 151 ni Antibebeng sa Gidapawan City Public Market kung asa ang patatas na sa 80 pesos ang kilo. Ang kintaki na sa 80 pesos ang kilo, medyo ni mahal-mahal ni kintaki. Ang pipino na sa 50 ang kilo, ang radish na sa 60 pesos ang kilo, ang pechay na sa 60 pesos ang kilo, ang daon sa sili tag 5 ang bugkos, ang kamuti tops na sa 10 ang bugkos, ang kangkong na sa 10 pesos ang bugkos, ang alugbati na sa 10 pesos ang bugkos o ang saluyot na sa 10 pesos ang bugkos. Ang carrots na sa 80 pesos ang kilo, ang sitaw na sa 10 pesos ang bugkos, 70 pesos ang kilo. Ang okra tagjis ang tali, ang talong nasa 80 pesos ang kilo. Ang kalabasa nasa 20 ang slice, ang repolyo nasa 80 pesos ang kilo, ang ampalaya nasa 100 pesos ang kilo. Ang Chinese pechay nasa 80 pesos ang kilo, ang sari nasa 10 pesos ang putos, ang tawgi nasa 100 pesos ang kilo, ang sayote tag 8 ang isa, duha 15. Ang sibuyas dahon nasa 100 pesos ang kilo na po'y tag-jis ang bugkos. Ang papayang hilaw nasa 10 pesos ang isa. Ang bisol nasa 40 pesos ang kilo. Ang takway na i-jis ang balot. Ang munggo nasa 10 pesos ang putos na apod 20. O ang kilo nasa 100 pesos. Mao kato ang presyo sa gulay dinhi sa Kirapawan City Public Market kung asa taas-taas jud ang presyo ni ini kung asahan naa sa 10.20 ang nadugang sa presyo sa gulay dinhi sa Kirapawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Alas 5:20 ang atong oras. Dagang salamat Tinig 7 Grace Labagnao Castellano gika na sa may mega market ning Dakbayan sa Gidabawan. Sa atong pagbalik balitang national at ang ininyong mga detalye ini human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork, and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ay na, Besh! Nga naman ni Payon mang kapirmi? O sa imong sekreto? Naabade ay sekreto nga isulti, Besh? Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukira coffee mini mister. Mauka na, ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee, Besh, nga makapalipay man? Makapalagsik, Besh. Bisan kanunay may busy sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, alang ka na among duha. Ug ang makapalamig pa, Besh, kay baskog ay si mister. Hala ka, uy! Kalami ba di ay anak, Besh? Na, diris ako! Asa ka, Besh? Magpalit po kong Okira Coffee, Besh! Kay mga pipod mini mister na ako! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa
organic eggs, ka-layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tusino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hiskutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.23. Pagkapaspas sa oras, sigala hingong bango na rin ha. Aron nga, aduna na kay makasugod na ka sa imong mga gimbuhato na karong mga tagna. Alang sa ato nga mga balitang nasyonal karong buntag. Unang tudling sa ato nga balitang nasyonal, nandugangan pa sa duha ang ihap sa mga close contact sa 29 anyos nga lalaki nga na tapdan sa UK variant o nagpositibo sa COVID-19. Matod sa Department of Health, duha kaparehong pasahero sa nasambit nga lalaki sa Emirates Flight EK332. Ang unang nga unang nag-negatibo sa COVID-19, ang karon na confirmed positive na. Unod usaba sa gipalugwa nga press release sa nasambit nga ahensya nga lakipa sa duha ka co-passengers ang lima ka close contact sa COVID-19 na positive. Lakip na niini ang iyang uyab o nanay usaba sa lalaki o ang healthcare worker nga maoy nag-atimana niini. Samtang gikumpirma usaba sa nasambit nga ahensya ang unang report nga adunay 8 ka mga pasahero sa nasambit gihapon nga flight ang una nang nagpositibo sa COVID-19. Niadto nga milabayng adlaw nga Lunes dihang gikanayon sa Philippine Red Cross nga luyo sa mismong confirmed case. Adunay 8 sa 159 ka mga pasahero sa nasambit nga flight ang nanahimong positibo. Matug ang Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Gikatakdang mo pailawom sa re-swabbing ang 8 ka mga pasahero, ang nanay o ang healthcare worker. Subay sa taya sa DOH, anaa sa 213 ang nanahimong close contacts sa pasyente nga aduna UK variant sa COVID-19. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa laing bahin, bisan ko na sa 400,306,756 ang kwalipikadong beneficyaryo nga nahatagan sa Department of Social Welfare and Development sa ilang emergency subsidy assistance ilawom sa Bayanihan 2. Malugang ang DSWD Undersecretary Glenn Pahe, anaa sa 2.7 billion pesos ang kandidat sa ayuda. Nga unod sa nasampid nga programa ang ilang ipagula subay usaba sa ilang nahatag subay usab sa datos sa kagahapon adlaw. Matug ang Yusek Pahe, lagi ba na niini ang kapin 71,000 ka mga benepisyaryo nga gikan sa mga lugar sa nga sakop sa granular lockdown o ga mga non-4P sa beneficiaries nga nasa 365,032. Samtang na usaba sa 700,000 ka mga beneficiaryo ang nakadawat sa assistance to individuals in crisis situation. Nga lang ko usaba sa mga assistance nga nahilakip sa recovery phase sa nasambit nga ahensya. Ang paghatag sa 15,000 pesos ang nausaba sa mga pamilyang miyembro sa informal sector nga na-displaced tungod usab sa pagpatuman sa community quarantine. Giya tataw usaba ni US ni Undersecretary Pahe nga bisa na humana ang effectivity sa Bayanihan 2 padayon paghihapon ang ilang paghatag sa emergency subsidy assistance nganha sa ilang ahensya ngadto usaba sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa laing bahin, ginapaspasan na sa House Committee on Constitutional Amendments ang diskusyon alang sa pag-amyenda sa economic provision sa 1987 Constitution. Madugang Representative Alfredo Garbin Jr., duha na lamang hangtod tulo ka committee hearings ang ilang pag-ahumanon. Aron usab pag-ahisgutan ang House Resolution of both Houses number 2 nga giduso ni Speaker Lord Alan Velasco alang sa pag-abli sa 18th Congress.
Tubong matod pa nini nga sa pag-abli sa buwan sa Pebrero, masaka na nga nasa plenaryo sa ubos nga kapunungan ang ikaduhang pagbasa nini. Samtang gihatagag katinawan usaba ni Garbin ang buwag nga pagpatigayon sa botohan tali sa mga representatives o ingon man mga senador alang sa pag-amyenda sa batakang balaod. Naayos na matod pa ang mamahimong sistema sa botohan sa economic cha-cha human nga nagkapirmahan ang lain-laing mga political parties dito sa Kongreso. Diin gikanayon ini ang ilang manifesto of support alang sa hingpit nga katumanan sa House Resolution of both houses number 2. Sa ilang pagdungog kagahapon adlawa, pipila ka mga kongresista ang nagrekomenda nga himuon na lamang joint ang botohan sa mga magbabalaod alang sa proposed amendments sa cha-cha. Matod kang Deputy Speaker Rodante Marcoleta, dili na matod pa o wa matod pa nakalatid nganha sa batakang balaod nga gikinahanglan gyud nga buwag ang mamahimo nga botohan didto sa Kongreso. Samtang luyo sa masa dali, mas paniguro matod pa nga mas mamahimong balampuson ang cha-cha kung magdungan na sa botohan ang duha ka mga panid sa Kongreso, partikular ang House of Representatives o ingon man ang House of Senate, para masulong matod pa ang cha-cha. Gikinahanglan matod pa ang 3/4 vote sa mga miyembro sa Kongreso nga nag-convene isip Constituent Assembly. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:29 Philippine Standard Time. Dugang sa atong mga balita karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oy, gusto na usab karon ni Albay Representative Edsel Lagman nga silipon karon sa ubos nga kapunungan sa Kongreso ang gihimong kanselasyon sa Department of National Defense sa kasabutan nini sa University of the Philippines. Base sa iyang House Resolution number 1490, gusto niini nga maghimo og House Committee on Human Rights o gusto nga maghimo o giduso niini nga gikinahanglan nga ang House Committee on Human Rights magpatigayon sa pagtuki in aid of legislation sa gihimong unilateral abrogation ni Defense Secretary Delphine Lorenzana sa 1989 UP-DND Accord. Gitataw ni Lagman nga ang terminasyon sa maong kasabutan sa DND o sa nasampit nga universidad nga wa man lamang niagi kuno nga konsultasyon sa UP officials, matawag kuno nga usa ka illegal o way legal nga epekto tungod nga ang accord usa ka bilateral o mutual o dili kini gikinahanglan makansila lamang sa usa ka partido. Gikan na yun sa nasampit nga kongresista nga ang one-sided termination sa nasampit nga kasabutan mag-aabli lamang sa floodgates sa pagsud sa mga kapulisan o militar sa UP campuses sa Tibuok Nasud, ilawom sa rason nga protektahan ang national security o peace and order. Ang nasampit nga accord, ang naghatag proteksyon sa autonomiya o academic freedom sa UP batok sa militar o police operation. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5:31 Philippine Standard Time. Samtang ginalili na usab karon sa Commission on Elections kon COMELEC ang posibilidad nga magpatigayo na og mas taas nga oras sa botohan karong umaabot nga 2022 elections. Matod nga COMELEC spokesperson James Jimenez, plano nilang kabsan usab ang iha pa sa mga botante nga anaa sa voting precincts sa taliwala usab sa nagapadayon nga bahad sa COVID-19. Hinoon, gikinahanglan usab kini og dugang nga mga venues sa alang sa pagboto, mas lapad nga lugar og mas daghang tauhan nga mupatigayon sa eleksyon. Dugang pa ni Jimenez nga abli usab sa ilang suhestyon ang pagpatigayon sa early voting o mas sayo nga pagbutar para sa mga sektor nga mas duol sa virus. Partikular kining senior citizens o persons with disabilities, subay na usaba sa gipasar nga balaod. Kainom nung mga ana-ana karon sa Senado ang giduso nila nga resolusyon aron tugtan alang sa early voting ang mga senior citizens o PWDs
Tungod sa bahad sa COVID-19, apan hangtod ning kasamtangan, wa pa kini niligid nganha sa maong kapunungan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.32 sa Philippine Standard Time. At tanginin nyo ang dugang sa atong mga balita, partikular ang atong mga balita nga probinsyal karong buntaga. At tanginin nyo mga detalye nining atong mga headlines. At ang inyong mga detalye ining atong mga balita nga probinsyal, ha, usa ka miyembro kuno sa NPA patay dito sa may Surigao City human misukol sa mga otoridad. Samtang usa ka munisipyo dito sa Davao Oriental apektado na usab sa ASF. Samtang 300,000 ka mga contact tracers nga gihire sa DILG 11 makabsan kuno. Samtang usa ka munisipyo dito sa probinsya sa Maguindanao nagpatigayon sa peace rally batok sa BIFF. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kanaguban pang mga balita sa among pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ipamatundaan ni Ading Matayab, Municipal Agricultural Officer sa Karagat, Davao Oriental, kung unsa ka epektibo ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Humanawagtang ang kasakit sa dughan nga iyang gibati. Nadapa manggod ko sa semento gyud nga full gyud ang akong pagkadapa. Ni dapat man ang akong dughan. Kating sakita, abigani na ako nga na-dislocate na ang akong mga buko. Ang akong nahuna-unaan right away, namuinom ko og Bilongga. Kay maraghimo na manggod ako ang Bilongga as my pain reliever. Usahay ka ng masakit. Ang tod, kabalo ka nagtigulang na ang Bilongga ang akong ginainom. After 1 week, nawala man yun. Mao ka na ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Oras, alas 5.34 sa buntag. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Maing buntag, sir. Ako dahil si Rubida. May pangutana lang ko sa akong mga tanong o unsay solusyon aning akong mga tanong nga mga para aning mais unsay imong ikatabang sa kuha. Daghang mananap dire, mga bilaga. Number one yun na dire. Rat campaign ta. If ever usual na kung maggawas ang rat infestation, kung padulong ta, kung tag-init, maggawas na sila kaya wala naman na sila kaunon dito sa ilahang habitat. Magawas na sila, peste na dahil na sila, tato ang rice and corn, specifically. May zinc phosphide tayong libre ginabigay ng government. Concerted effort sa lahat ng mga farmers, mag-baiting tayo, mag-rat campaign tayo. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmarie Espejo, ang City Agriculturist ng Kidapawan. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork, and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Coffee Yaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Coffee Yaki 7-in-1, sir. Tagabuntag yun na siya. Ang sapot yung batiyon ka nang makakape ka. Dili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Coffee Yaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Coffee Yaki, yummy! Oras sa alas 5.36 na sa buntag, alang sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Ha? Ato unang lakbitan kining balita gikan sa may area Surigao. Patay kuno ang usa ka miyembro sa New People's Army kon NPA human nga nisukol sa mga otoridad dito sa Surigao City. Gila ang suspect nga mao si Cecil Nunez, babae guro nino Cecil man. 59 anyos residente sa Barangay Trinidad og assistant team leader matod pa sa Squad 1 sa Sandatahang Unit Pampropaganda. Matod ang pulis sa Regional Office 13 Regional Director Brigadier General Romeo Caramat Jr. Muhataga matod pa unta sa warrant of arrest ang mga kapulisan dihang nagpabuto ang nasampit ang suspect. Dinhi matod pa ni Balos og pabuto ang mga pulis og dinhi nila napagan si Nunez. Ang warrant of arrest nga ihatag kang Nunez aduna matod pa'y kalambigitan sa pagpatay sa usa ka Elmer Madrona.
Oga Bertoldo Rangas ni atong April 2019 sa barangay Tagbayani sa munisipyo sa Sison sa Surigao del Norte. Alas 5.37 ang atong oras, Philippine Standard Time, ningtak na atong siren ang pinakalahi usab ng mga katikaran dito sa probinsya sa may Davao Oriental. Atong dawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12, Jeline 7. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Yes, G. Alas 5.38 ang atong oras. Ato lamang pagkabalakbitan. Nawa, siguro si Basig Perting Kusugang Uwan siguro dito. Oras sa alas 5.38, anana sa linya ang atong kaubang si Tinig 12, Jeline 7. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ka-Andrew, giyari ko kayo nakaroon sa Provincial Task Force for COVID-19 at o sige pahigayong meeting sa Peace and Order Council sa Niaging Adlaw ang pagbutang sa General Community Quarantine kung GCQ sa Tiang Tibuok, Davao Oriental. Kinihuman misaka ang ihap sa napositibo sa COVID-19 sa pagsugod sa tuig 2021. Sumala pa sa Provincial Task Force for COVID-19 Action Officer Dr. Den Bersaldo ang mapagsaka sa mga napositibo tungod sa pagsaulog sa milabayng holiday season kung asa nanguli ang matag-pamilya ang mga nagkalain-laing residente sa probinsya. Dugang pa ni Dr. Bersaldo nga nahimong kampante ang mga residente o wala pagtuman sa mga minimum health standard protocol. Gipresenta usab ni Dr. Bersaldo ang mga dato sa COVID-19 sa probinsya kung asa anaana sa 1.7% ang case fatality rate gikan sa 0.9% sa milabayng tulo ka bulan. Ang positivity rate ni saka sa 4.6%. Hinuon, makonsidera kini nga dili delikado matod pa kay Dr. Bersaldo apan kinahanglan na kini nga makontrol sa labing daling panahon aron dili na magdugang pa. Samtang ang recovery rate sa probinsya anaa sa 83%. Ang pagdaas sa kaso sa COVID-19 ang nahimong basihan sa pagrekomenda sa Provincial Task Force na ibutang sa GCQ ang probinsya apan sa pagkakaroon na gadaiyang panaghiskot ang gipatuman sa probinsya aron sa pagbansay sa maong rekomendasyon. Sa kasamtangan, ang probinsya sa Davao Oriental aduna na 56 nga aktibong kaso kung asa 74 niini ang naka-isolate sa nagkalaing-laing temporary treatment and monitoring facility sa probinsya samtang 33 ang admitted sa COVID-19 referral hospital. Sa kinatibukan, ang probinsya adunay 684 ng mga positibo sa COVID-19. 565 ang mga recoveries o anaana sa 12 ang COVID-related death. Sa pikas bahin, gikasubukan ron sa probinsyal na panggamhanan ang nadugang na bagong namatay kalabot sa COVID-19 ang maong kaso o sa kasaysing kay 3 amirs na lalaki na natala sa munisipyo sa San Isidro. Base sa datos, gikan sa Provincial Epidemiological Surveillance Unit, ang mga pasyente ay doon na trouble history sa Davao City. Naadmit siya sa Davao Oriental Provincial Hospital sa munisipyo sa Lupon tungkol sa paglisod sa ginhawa at panakabsa na kinis sa iyang kinabuhi. Base sa datos, doon ay comorbidity o laing balatian ang mga pasyente ng hypertension o diabetes. Sa kasamtangan, ginapahigay na ang contact tracing sa maong pasyente. Sa Davao de Oro, sa padayon ng pagbugna sa nagkadiyang lakang sa pagpaktang sa sakit na COVID-19, ang probinsya sa Davao de Oro magpatuman na usab ang QR code system aron pagpakusog sa contact tracing sa probinsya sa Davao de Oro. Kasamtangan na naapalang kini sa development stage o dili madugay, musulod na kini sa testing phase. Ang QR code system, una ikining i-roll out sa mga empleyado sa provincial capital ilang sa testing phase. Ang maong lakang buhaton aron masiguro nga hanay na ang QR code system ug andam para sa full scale operation sa tibuok probinsya sa umaabot nga adlaw. Lakip niini ang paghatag usab sa mga screening procedure sa tanan samtang naga-access sa essential services ug establishments sa Davao de Oro. Busa nagpahimang no karon ang provincial nga panggamhanan sa Davao de Oro sa kooperasyon sa mga residente aron mas dali nga ma-implementar ang maong QR code. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Tinig 12, Jeline Siban, gikan sa may munisipyo sa
Karaga dito sa Maya Davao Oriental. Samtang nga dugang sa ato nga mga balita karong buntag. Ato nga lakbitan na kining probinsyas Maguindanao ha. Usa ka peace rally ang gipatigayan sa pipila ka mga residente dito sa munisipyo sa Raja Buwayan nga sagad mapektuhan sa kagubot tungod sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters kon BIFF. Bitbit ang mga placards ug banners ni barog ang mga residente aron batukan ang kagubot, harassment ug pagpangilog ug anin nganha sa mga mag-uuma gikan sa mga mulupyo dito sa dapit nga hinimuan kuno sa nasampit nga bandidong grupo. Ang mga nisalmod na gilangkuban na sa barangay officials, negosyante, kapabayanan og non-government organization, ingon man mga kanhing miyembro sa Muro Islamic Liberation Front og Muslim religious leaders. Singgit sa grupo nga ideklara nga persona non grata sa ilang dapit ang BIFF. Matod kay Kedtaga Salamat, usa sa mga residente sa dapit. Iyang nasaksiyan sa makadaghang higayon ang pagpanghara sa BIFF o gusto na nining manginabuhing hapsay o malambuon. Human ang rally, nagdigom ang grupo sa Municipal Covered Court o gisunog ang itong nga bandila nga nagasimbolo matod pa sa kagubot, droga o terorismo. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:44 na Philippine Standard Time. Karon atong siren usab ang pinakulahing mga katikarag panghitabo. Oy, kagahapon ay gilubong na ang mayor ha, sa kanhing mayor sa munisipyo Libungan. Mangayo kita ga detalye kay lambigit nini ug usa kini sa mga ihatag kanato ni kaubang Tinig 11 June Villasoto gikan sa Pipalma area. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. All right, daghang salamat at magandang umaga. Libu-libong mga tao ang pumunta sa paglibing kahapon ng tanghali kay Libungan or dating Libungan Mayor Christopher Ampingkuan sa isang pribadong sementeryo doon sa Barangay Kampangi sa nasabing bayan. Ang dumating ang mga matataas na opisyales ng probinsya katulad ni Cotabato Governor Nancy Catamco at Vice Governor Lala Taliño Mendoza at ang mga alkalde sa iba't ibang mga munisipalidad dito sa Pipalma area, si First District Congressman na si Lito Joel Sakdalan, mga lideres ng militar at kapulisan, maging ang mga social civic organization at siyempre pa ang libo-libo nga na mga mamamayan dito sa bayan ng Libungan. Nagkaroon muna ng misa sa simbahan naturang funeral mass ay pinangunahan mismo ni Archbishop Angelito Lampon ng Archdiocese ng Cotabato at naging tagapagsermon o homilis naman yung kanyang kaibigan na si Reverendo Padre Carnaso, kung saan binigyang pugay nito ang naging buhay ni Kuan. At nagsalita rin ang asawa ni Kuan na si Apple Lumanlan Kuan, kung saan hiniling nito sa publiko ang pag-suporta sa pagsigaw ng katarungan sa marahas na kamatayan ng kanyang namayapang mister at ang driver nitong si Edwin Ihaw. Ang naturang selebrasyon ng buhay, kumbaga, nitong si Kuan ay binigyang buhay sa pamamagitan ng pagpakawala ng mga balloons o mga lobo sa ere habang sinasagawa ang 21-gun salute na ibinigay sa kanya ng Libungan PNP sa pamunuan naman ni Police Major Jennifer Amutan, ang kauna-unang babaeng hepe ng kapulisan sa isang munisipyo dito sa Pipalma area. Ang mga kaibigan na matalik ng namayapang alkalde ay naging emotional at maging ang mga simpleng mamamayan dahil sa tinitingalangan nila itong mga naabot ng liderato ni Kuan dito sa bayan ng Libungan at sa dami ng mga nagawa nito para sa bayan. Malaking hamon ngayon ang kinakaharap ng bagong upong mayor na si Francis Arisiu dahil matatandaan na magmula nga na namatay itong si Vice Mayor Ongi Pader
ay umupo ito bilang vice mayor at halos sa isang magdadalawang buwan pa lamang siya sa pagiging vice mayor ay pinatay naman itong si Mayor Kuwan, kung kaya't automatikong humalili ito sa naturang posisyon. Ang ikalawang konsehal naman na si Jimboy Pulisido ang siyang umupo sa iniwanang pwesto ni Ryu bilang vice mayor, kung kaya't aminado ang dalawa na isang malaking hamon ang kanilang kinakaharap sa mga performances at success ng libingan sa usapin ng infrastruktura, ng edukasyon, ekonomiya at turismo, maging sa paghihikayat ng napakaraming investors dito sa kanilang bayan. Matatandaan din natin na kalilipat lamang ng Land Transportation District Office sa Pipalma area mula sa bayan ng Midsaya papunta sa Libungan dahil nga sa binigyan sila ng malawak na lote nitong si Mayor Kuwan at sinimulan agad ang konstruksyon ng naturang gusali. Marami pang mga kumpanya ang magsisilipat do sa Libungan dahil na rin kapag ang LTO ay lumipat, siyempre susunod na rin ang mga insurance companies, mga medical clinics na nag-i-issue ng mga LTO mandated na health certificates at ang maging ang mga training schools no ng TESDA mandatory driving tutorials ay kinakailangan din magsipag-lipat doon. At ang lahat ng yun ay either bumili na ng lupa o kaya ay nagrenta na ng mga lupa na tatayuan ng kani-kanilang mga tanggapan. So ito ngayon, aminado itong si Yu at si Fulisido na napakalaki talagang challenge para sa kanila kung paano itimon ang munisipyo na Libungan sa inspirasyon nitong si Mayor Amping Kuwan. Yan ang mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng pero, Bayan. Pero Kaubang yes. June, oo. Pero lakbitan na to ang investigasyon. Oh. Doon na pa'y SITG nga gitindog ang Police Regional Office 12. Nanabay, sabay development sa ilang investigasyon. At least nanabay na punti nga motibo man lang o dili, o kung dili pa ang identification yun sa mismong suspect. Yan, magandang katanungan. Ano? Pahirapan ang pagtumbok kung sino talaga ang may gawa noon, yung aktual na pagratrat nga sa kanila doon sa isang ginagawang sabungan noong Enero 11 no, ng taong kasalukuyan dahil sa pawang nakabonet ang mga ito at gumamit pa ng mga submachine gun, yung tinatawag na M4. Ang tinutumbok na lamang ngayon yung mga available na mga CCTVs doon sa labasang bahagi ng National Highway patungong Alameda side at dahil ayon nga sa initial na investigasyon ay doon tumungo ang getaway vehicle na ginamit ng mga perpetrators. So ito ngayon ang kanilang nabigyan ng kasagutan na ito di umano ay isang SUV na kulay asol at sakay itong nagsipagbaba ang apat na mga may mga dalang matataas sa kalibre ng armas na siyang rumatrat nga dito sa dalawa, si Ihaw na driver at itong si Mayor Kuwan. So nagpapatuloy pa ang investigasyon dahil nga sa nagdidemand talaga itong mga mamamayan ng Libungan excuse me at ang pamilya Kuwan ng kasagutan dahil hindi sila makakapayag siyempre pa na yung paglibing sa mayor ay malilibing na rin sa limot ang naturang karahasan na nangyari. Bagamat siyempre sa kung preliminaries lang ang titingnan at ang impresyon ng pamilya ay matutumbok talaga sa politika ang naturang krimen dahil nga sa balibalitang tatakbo bilang congressman o kaya mayor muli itong si si Amping Kuwan at dito tinitingnan ang naturang gulo. Pero sa ngayon, kung sino ang posibleng may gawa nun, hindi talaga matumbok agad-agad. Okay, daghang salamat. Hopefully nga kining SITG humang nalubong kining mayor, di na pud mahilom ang ilang ipatigayong investigasyon. Daghang kayong salamat, Kaubang June. Okay, daghang salamat. Gikan diri sa Pipalma area, ito si Tinig numero 11, June Villasoto nagulat.
Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.52 Philippine Standard Time. Hopefully, dilidungan na sa paglubong sa nasambit nga mayor ang paglubong usaba sa hustisya. So kana ang usaba sa mamahimong hagit unya sa SITG Special Investigation Task Group Kuan, no? Nga mapunting indahon ang bisan na motibo o ingon man pagkasikop. Hopefully, nini nga nasampit nga mga sospechado. Alas 5.53, oy, ulahing tudling na lang sa atong balita na provincial. Suspendido karon sa unom kabuwan ang mga barangay kapitanes nga gituwa ang ni Kaukaw o gwa ni Palugwa sa tugmang kandidat sa Social Amelioration Program. Itaon, gidaginot pa itaon sa mga kapitanes. Sa mga pamilyang apektado kuno sa COVID-19 na pandemic, gikumpirmar kini ni Presidente Rodrigo Duterte din kabahin sa mga nasuspende dito sa Uluhang Bahin sa Mindanao. Sila Camilo Banduyan, gikan sa Iligan City. Jocelyn Hanyosa, gikan sa Baungon, Bukidnon. O Zosimo Laspico, gikan na dito sa munisipyo Salay, Misamis Oriental. Mingon si Duterte nga gipang suspenso sa trabaho ang nasambit ng mga kapitanes samtang ginadungog pa ang ilang kasong korupsyon dito sa Ombudsman. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.53 sa Philippine Standard Time, bagay ni mga korup nga opisyal, no? Sa bisan unsang ang-ang sa atong gobyerno, kani pang sulod og sako, human ipaligid. Oo, pero tugtan nato sila magawa sa sako panahon sa ting-ihi o ganang mag-CR sila. Alas 5.54 sa atong pagbalik o atong pagpadayon karon, atong siren ang ang COVID-19, kumusta ka ang kaso karon? Di subida na po ba ang ihap sa COVID cases in North Cotabato? Ana sa linya ang atong kauban si Trig 4 Loy Rosario. COVID-19 update. COVID-19 update. Kasamang drone, 16 muli ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan ng Cotabato kagabi. Dilan dito sumampana sa 516 ang kumpirmadong kaso at 112 dito ang aktibong kaso. Sa datos sinilabas ng Cotabato Interagency Task Force on COVID-19, 16 na mga bagong kaso mula sa nasabing 16, tig-5 dito ay mula sa Kinapawan City at Libungan, Cotabato. Dalawa naman ang mula sa Paracentroas at tag-isa ang bayan ng Carmen, Cabacan, Bisayap at Mlang. Karamihan sa mga biktima na hawa matapos dumalo ang mahal sa buhay sa mga social gatherings, mga economy workers at vulnerable sector. Habang nagpapatuloy ang contact tracing, nasa isolation facilities na ang mga biktima. Kamakalawan ng gabi, 16 din ang ito lang bagong kaso ng COVID-19 kung saan 11 rito ay taga Kinapawan City. Dahil sa naganap na community at local transmission, patuloy ngayon pinag-iingat ng IATF ang mga mamamayan. Sa buong Sok Sargon Region, 54 ang naitalang bagong kaso na karamihan ay taga General Santos City at mula sa lalawigan ng Cotabato. Sa ngayon ay sumampa na sa 4,243 ang confirmed cases na nakakahawang sakit sa buong rehiyon. Ayon sa Regional COVID-19 Tracker ng Department of Health 12, 471 dito o nasa 11.10% ang aktibo, 3,623 o nasa 85.39% naman ang nakarecover sa pandemya matapos nadagdag ang 6 na mga bagong gumaling kahapon. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 4, Loy Rosario. COVID-19 update. COVID-19 update. Daghang salamat ang kaubang Loy Rosario. Intawon na kanunang pahimangno in taon, likayan in taon na to ang pag-adto sa mga pampublikong dapit kung dili gi kinahanglan. Alas 5.56 ang atong oras, Philippine Standard Time. Samtang nga dugang sa atong mga balita karong buntaga, padayon karon nagaligid ang investigasyon sa kapulisan kalambigit sa pagpanglutang kang Kapitan Albert Aki Espina, na 38 anyos nga kapitan sa Barangay Santo Niño, Kinapawan City. Diin usaba nahitabo ang pagpanglutang angol kaniya. Samtang nga gikan na yon sa kapulisan nga daghan silang ginalili karon nga angulo nga posible matud pa sa kasangputan sa pagasulbada sa maong insidente. Naghatag na usab ang matud pa sa testimonya og dugang impormasyon ang nasampit nga biktima uban ang iyang pamilya. Samtang nga gikan na yon usab sa kapulisan nga gikinahanglan na matud pa ang partisipasyon gikan sa publiko og makahatag o kinsa mang makahatag og dugang impormasyon kalambigit sa mga ulahing nakakita o nakasiplat sa nasampit nga mga sospek.
nga niya po sila nga nausaba sa nasampit nga kapitan. Samtang nga kagahapong adlaw usa ka emergency meeting ang gipatawag sa lokal nga panggamhanan nga nausaba sa mga kapitan na duol og sikbit sa nasampit nga barangay. Aron nga pahugtan pa ang seguridad nga ipatuman na dinha sa ilang area of responsibility. Dugang usaba nga gihatag nga hagit ni Evangelista nganha sa mga kapitan nga ipabilin ang kahapsay nganha sa ilang dapit, pinaagi usaba sa pagpatuman sa security measures nga gikinahanglan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:58 ang atong oras Philippine Standard Time. Samtang dugang sa atong balita, hingpit na nga natapos sa provincial government ang pag-apod-apod sa abot 2.7 million pesos nga financial aid alang sa gatusan ka maulibuan ka mga pamilyang naapektuhan sa milabay nga pagtayog dinhi sa area sa North Cotabato ni adtong milabayng tuig. Matod kang Governor Nancy Catamco, ha, anaa sa 5,000 ka mga residente gikan sa tulunan og munisipyo sa makilala ang nahatagan sa financial assistance. Pampalita usaba nga nasa ilang mga materyales og pagpakompleto pagtukod sa ilang mga panimalay nga anaa sa totally og partially damage sa nasampit nga mga dapit. Samtang nagpasalamat usab ang mga residente sa nasampit nga mga munisipyo nga wa sila mapabai og nahatagan usab sila sa dugang hinabang gikan sa provincial government gawas pa man sa nanahimong hinabang gikan sa national og lokal nila nga panggamhanan. Gilauman nga sa musunod nga mga buwan na maplantsa na usab ang patigayon sa land development sa relocation area sa pipila og piling mga barangay dito sa munisipyo sa Makilala og ingon man sa tulunan aron nga katindugan sa luwas, disente og hapsay nga puloy-anan sa mga apektadong pamilya nga karon napugos sa paglalin gikan sa ilang barangay og sa ilang mismo nga panimalay human usab nga napagan og na guba sa linog ang ilang mga puloy-anan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:59 ang atong oras sa karon atong siren ang mamahimong dagan sa panahon perting uwan na kagahapong adlawa hangtod usab kaganihang kadlawon. Atong siren ang 24 oras nga dagan sa panahon karong adlaw. Ana sa linya gikan Pag-asa DOST gikan sa Awang Airport. Ana sa linya si Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Maraming salamat kay Andrew at magandang umaga po sa lahat po ng ating taga-subaybay. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. May panibagong low pressure area po tayong binabantayan. Uli po itong namataan kininang alas 3 po ng umaga sa layong 210 kilometers timog-timog kanluran ng Puerto Princesa City, Palawan. Nakapaloob ito sa umiiral na Intertropical Convergence Zone na ITZC, napiktado po yung Palawan at Mindanao. Kasabay po nito ang tail end of the frontal system na piktado po yung silangang bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon habang Northeast Monsoon o Haing-Amihan naman ang nakakapikto sa may dulong Hilagang Luzon. Samantala sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kidapawan at ang kabuuan po ng probinsya ng North Cotabato ay makararanas po tayo ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan at pagkindas-pagkulog. Dulot po ito ng pinagsamang low pressure area at ng ITCZ. Posible po yung biglaang pagbaha at pagguho ng lupa dahil po sa may katamtaman at kung minsan ay malakas po na pag-ulan. Ang hangin po natin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula po sa silangan hanggang timog silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon po ng karagatan. Tinatanggap ng ating temperatura dito po sa Kidapawan ay sa pagitan ng 21 hanggang 30 antas sentigrado. Ang araw po sumikat o sisikat sa ganap na 5:58 at lubog naman po ito mamaya sa ganap na 5:45 ng hapon. Mula po dito, sa Pag-asa DSP Cotabato Airport, yan aking ulat panahon. Ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Nagang salamat Roy Humawan gikan sa Pag-asa DOST. Impunto alas 6 na ang atong oras. Oy, wa na kita igong oras sa atong pagpanag-uban karong buntag, ha. Dang salamat sa inyong pag-uban hangtod sa subli ug mang adlaw dinhi gapon sa Tinig ng Bayan ang News and Public Affairs program sa Joy FM 105.7 FM sa dial sa inyong mga radyo. Musunod na si Kaubanga Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan o pagduki sa mga nag-unang isyu ngan sa atong katilingban. Mag-uban ka mo gikan alas 6 to alas 7 karong adlaw.
At ang partner sa Bigas Lawaka, si Kaubang Bobong. Inausap si John Andrew Tabugok, manamilit ka ninyo magaingon. Higala, ang nagpakabanang katawahan mo ay mataog dalunggan sa malambuon nga katilingban. Hangtod ugmang adlawa, dagang salamat, maing buntag ka natong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7.